Bueno, may buntag, may udto, may hapon sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa tibok nga kalibutan pinaagi sa gamhanang teknolohiya sa internet, sa Facebook o uban nga mga social media. Tuguti Diyos sa ako mga kaigsunan nga diin akong pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist o labi na usab sa ato nga mga higala nga naa dinhi sa Cagayan de Oro City, no? Ilabi na usab kang Sir Rex Gonzaga uban sa iyang pamilya o kang Sir Tonyado usab uban sa iyang pamilya o tanan naman nga suportan ni ating programa o may hapon usab sa ato nga higala. Pastor Eugene de la Peña, Pastor Kabil, o Pastor Pagunsan, o tanan nga mga kauban nato usab sa whole small group dinhi sa North Central Mindanao Conference. At og ikalipay nga diin nagapadayon kita sa pagwaragwag nini atong programa sa tibok nga kalibutan. Pwede ka mo text, pwede ka mo tawag apan kung gusto mo nga dili madisturbo, tawag mo 0926-554-7161. Osman ko, 0926-554-7161. Okay? Niya din sa ato Facebook, si Hazel Auditor Batalon Masida. Igsoon ka ng tanang nga nagsulod sa Facebook, palihog i-share ninyo kining nga programa aron usab matagaan og kahayag nga to sa uban. Niya din si Edward Bismin, no? Naglanta usab karon. Niya usab din si Cha Binavente, pangutan na pastor na. Okay? Shadilane Arellano Kaduyak, mayong hapon pastor. Gahulat jud ko na magsugod na pastor watching from Sharjah, United Arab Emirates. Include us in our prayer, pastor. Daghan salamat. Niya dinisa po si Art Jim Sorayon, maayong hapon pastor. Diha pastor, happy listening here in Adman, United Arab Emirates. Pastor, patabang kog pag-ampo nga unta makasugod ko sa nabilin nga kontrata nako diri sa clinic. Dili man good ko makasimba, salamat pastor. Okay, ato ni siyang i-turn over diha sa atong gitawag nato glitch spray tungod kay naman tay mga prayer warrior dinhi sa Hope Channel igsuon nga ang tanan nga mga pag-ampo ug request ninyo ato dito ilabay dito kay tabangan man as pag-ampo. Bueno, dili ta kabasa sa ato karon nga text pero diretso dayon ang tawag. Okay, ato dawaton ang first caller nato nini nga kahaponon. Okay, first caller, padayon, pasok. Okay, Pastor, mayang hapon. May hapon usab igsoon. Pastor, kung lang ko ba? Sa diha sa Eden, sa Eva o si Adan, adunay tanong nga gibutan sa Ginoo na dili pagkaon sa ilan. Makakaon sa tanan, except lang sa usa ka tanong. Okay. Ang pangutanan nako, unsa na siya nga prutas, ikaduha, nganong gibutang man na siya, nganong gipaduol man na sa Dios, na nasayo pa na ang Diyos nga posible nga pintalo sa yawa makaon ni o makasala sila. Ikado ang sulong pangutan ang nganong kung wala makasala si Adan o si Eva, unsa ang pagdagan sa tao nga katong panahon na sa makasala, hubo man sila o walay malisyo, di man sila pwede makikilawa siguro, ayan na sila nakahibaw katong nakikao na sila o hubo sila mo nang tapit na sila. Sa mga na ipangutanan ako, pastor, na nung ipadool sa Ginoo nga wala na ipalaya. Halimbawa, ibutang niya sa Pilipinas. So, dili na gito sila makakaon, dili na makasala ang tao. Okay, mo tubag na ko. Dagan salamat igsoon. Number one, nga imong pangutan na igsoon, unsa to nga ngalan sa prutas. Actually, walay gibutang dinhi unsay ngalan. Mao bitaw nga nay mga pagtulunan karon, especially war I don't know kung nabay pagkorek sa mga pagtulunan, pero naay mga pagtulunan karon igsoon nga nagpadayag nga apple kuno na mao na di sila mga apple kay ang kana kuno nga kahoy o kana nga bunga mao kuno nang gikaon ni Adan og niiba kaniadto. So ila sad nga pagtulunan pero wala tay mabasa nga apple. Okay, posible saging pero wala tay mabasa nga saging. Posible mansanitas pero wala tay mabasa nga mansanitas. So kung imong tan-awon igsoon balik ta sa Genesis kapitulo 3 kay naman na sa Genesis kapitulo 3 igsoon. Og ningon og ang babae mitubag sa bitin makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaas taliwala sa tanaman mingon ang Dios dili kamo magkaon niana. So kingali ang gibutan ni igsuon bunga sa mga kahoy sa tanaman nga naas taliwala wala nganli kung unsa to karon.
daghang mga speculation sa mga theologian karon igsoon nga katong kahuya karon patay na to, wala na to nag-existar. Ang uban sad nga mga reliyon yung nga naa hantod og panahon na when in fact mauna ang Apple. So daghan nga mga panaghap igsoon na karon naa na siya taliwala sa Garden of Eden. Usa na siya ka test of loyalty igsoon nga hangtod kano sa ang tao mo hatag sa iyang loyalty kay naman tay gitawag free moral ng igsoon nga aduna tay libre sa pagpili. Pag di ba yata robot kalisod bisag kayo nga wala tay pilian, di ba? Mamanggani nga ron panahon na daghang mga pagpili, daghang choices og bati kayo ang dictionary nga walay word nga choice, no? Nga diin wala tay freedom. Mao na nga dinhi gibutang na sa Ginoo aron aduna kay gitawag og freedom kung asa ang imong gusto. When in fact ang asyadan og si iba giwarningan naman sad sila daan. Mahibaw-an na to ang sila giwarningan kay kung imong tan-awon sa bersikulo 1 nagingon karon ang bitin malalangon labi pa kaysa nga tanan nga ang mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios og nag-ingon siya sa babae di ay nag-ingon ang Dios dili kamo makakaon sa tanan nga mga kahoy sa tanaman. So sa ato pa ang babae nakiglantugi, ang babae nakiglalis, nakig-reason out ang babae ngadto sa bitin. Nga dili lagi mi pwede makakaon niya na kay sa panahon nga mukaon kami niya na makasala kami. So muna nga hantod sa siging conversation nadala gyud si iba sa mga bakak sa yawa, no? Muna nga gidescribe sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 nga ang yawa amahan sa bakak og siya bakakon sukad pa sa sinugdan. Og kanang word nga sinugdan pwede ma-refer din sa Henesis ang tao sa pagkahulog sa tao sa sala. O kanang imong giingon igsuon nga dili mo daghan ang gitawag nato tao sa tibok nga kalibutan kung wala mahulog ang tao sa sala dili ka na tinuod. When in fact aduna nay order, aduna nay pahimagno, aduna nay pahinumdom kung unsay atong tawag niya na wala pa mahulog ang duha ka binuhat si Adan og si Iba. Gisultihan na sila sa Ginoo, no? Wala pa sila mahulog sa pagpakasala, wala pa sila mukaon sa bunga. Kay ang pagkaon sa bunga sa pag-ila sa mayog dautan dinhi naman sa kapitulo 3. Pero sa kapitulo 1 human sila gibuhat, gispasidadan sila sa Ginoo daan, giistoryahan sila sa Ginoo daan. Tanaw na to, kapitulo 1 sa bersikulo 28 nagingon. Og gipanalanginan sila sa Dios. Og miingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta, og magagahom kamo niini, og magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda, og sa dagat. So, nagsumanay kamo. So, asan mabasa? Kapitulo 1 sa bersikulo 28. Wala pa ang tao mahulog sa sala dire. Kay ang tao nahulog sa sala dinhi naman sa kapitulo 3. So therefore, mahulog man sila sa sala o di sila mahulog sa sala, mudaghan gyapon si Adan og si Iba. Okay, balik ka nimo di Exxon. Paano wala pagdagan? Ang tao karon ni dagan tungod sa pakighilawas, di ba? Yeah. So kung dili sila makasala, paano man pagdagan sa tao kung dili sa pakighilawas? Lain man paagi sa Ginoo? Actually, ang pagpakighilawas igsoon gasa na sa Ginoo. Usay nga tungod na magud sa pagpakighilawas dili siya maayo. Pero kung imong tan-awon igsoon kining word, for example, dinhi sa Henesis kapitulo 4, bersikulo 1 nagingon, ang tao miila kang iba nga iyang asawa og kini nanamkon. Ang tao miila. Okay? Ang tao miila, kinsa nga tao si Adan, miila kang iba og sila og siya nanamkon. Nanganak kaukam nga miila pa manggani nanamkon na dayon. Kay kining word nga miila igsuon, gikan ni sa Hebrew word nga yada. Ang yada mo ni it has something to do with sexual marital relationship. Kung imong tan-awon ang definition sa word nga yada. So kining sex igsuon, kining sex within the context of marriage, dili ni siya laway, dili kini bastos, dili kani sayop, dili kini siya immoral. Ang sex mahimong immoral outside sa context sa marriage. Kay wa pa mahulog ang tao sa sala, si Adan og si Iba gikasal na. Henesis kapitulo 2 bersikulo 24. Gikasal na si Adan og si Iba. So wala pa mahulog sila sa sala. Nagdaingon, tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan og sa iyang inahan og muipon siya sa iyang asawa og sila mahimong usa kaunod. Muna nga tama ang gipahigmag sa Henesis 1 bersikulo 28. Sumanay kamo kay nganuman wa pa mahulog si Adan og si Iba, gikasal sila.
nahimo silang magtiayon. Mibiya ingon siya, ang lalaki mo biya sa iyang ginikanan, mo ipon sa babae, o mahimo silang isa. Sa ato pa, nagbilin ang Dios og prinsipyo nga kini siya paggasundon hangtod sa katapusan sa pagbalik niya. No? So sa ato pa, tanawa ka ron, sinahitabo ron. Ato nga kinaiya nga mubiya, ang lalaki mubiya sa iyang ginikanan. Muipon sa iyang babae, sa iyang asawa, og magpundar sila og usa ka panimalay. So mauni nga prinsipyo nga gikan sa balaan nga kasulatan. Balik ka nimo, Igsoon. Okay. Pastor, sa paghimo sa paghimo ba sa Ginoo, sa wala pa himo sa Ginoo ang kalibutan o ang tao, nasayod na ba ang Ginoo nga ang tao mudaghan gyud og pag-abot sa paghukom, daghan unya ang malaglag. Kay sumasa kung nabasahan, may niingon si Kristo nga ang tao sa pag-abot sa paghukom, ang tao sa makadaghan sa bala sa baybayon. Apat naman luwas o salang kapidlit. So, kining pagtudlo karon sa mga daghang pastor na nanggawas karon sa kalibutan ug nagtudlo sa mga maayong buhat sa Ginoo nga nagtudlo sila. Sa ako lang puno na pastor, wala nay mahimo ang tao tungod kay tagna na daan sa Bible nga ang kalibutan, sa ending sa kalibutan, daghan gayud ang malaglag. Sa ato pagsagot sa og pagdagat sa mga pastor sa kalibutan mo tudlo para ang tao mo panig sa Ginoo dili kina mahitabo kay ang Bible nag-una na daan nga daghan gayud ang malaglag ug gamay lang ang maluwas. Okay, dagan salamat niya na Igsoon sa imong pangutana. Unas tanan ako mingon kanimo, lahi ang word nga gitagna, lahi ang word nga predestination. Ang word nga gitagna meaning to say, nakita na sa Dios ang unahan, nahibalo siya sa unahan. Mao na gitawag bitaw siya og omniscient, omnipotent, makagagahom sa tanan. Nga naman, nahibalo siya sa tanan. Nakabalo siya sa ugma, nakita niya ang atong future. Pero wala niya gi-influensya o wala niya nang gitawag na tog predestination, meaning to say nga bisag unsaon nimo og buotan kung dautan ka dautan na yuga, bisag unsaon ni og pakigdautan kung buotan ka gyud, bisag unsaon nimo paningkamo mapatay mo ngawa mangawat ka kung gipili ka sa Ginoo kanang gitawag nila once saved always saved o na mo nang gitawag nato igsuon nga wala na sa Biblia. Pero kining giingon nini sa balaang kasulatan Igsoon nga gitagna nga sama sa imong giingon, nahibalo ba ang Ginoo nga musanay sila? Nahibalo mabitaw na iyang giingon sa Henesis 1:28, sumanay kamo. Sudaan na nagsulti ang Ginoo nga sumanay kamo. So nakabalo ang Ginoo nga musanay gid sila. Unya nahibalo ba ang Ginoo mahulog ang tao sa sala? Yes, nahibalo sa ang Ginoo nga ang tao mahulog sa sala. Sama sa usa ka tawo nga nagpalit og sakyanan. O sa iyang pagpalig o sakyanan Igsoon nga bag-o. Ngano man nga ang faktorya nga nagbaligya sa sakyanan nga imo paliton nga bag-o naa may reserbas kilid. Unsa may rason ana? Unsay rasyonali nga ang sakyanan na ay pataban nga reserba. Tungod kay ang faktorya na hibalo nga kana ma-flat. Mao na ang Ginoo sa unsa nga bahay ngano nga ang Ginoo naggahin na daan og karniro. Nga diin mo oy bayad sa sala nga nagpakasala. Tungod hibalo ang Dios nga mahulog sa sala. Nabatay mabasa sa Biblia niya na Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 8 gato kanang basahon. Okay? Pinadayag 13 bersikulo 8. Mao ni gipahayag. Og ang tanang nagapuyo sa yuta magasimba kaniya tanan sila kinsang mga ngalan, sa wala pa pagtukod sa kalibutan, take note, sa wala pa pagtukod sa kalibutan, kansang mga ngalan, nakita na sa Diyos daan. Okay? Okay, asumong ko sa pagbasa. O ang tanan nagapuyo sa yuta, magasimba kaniya, tanan sila, kinsang mga ngalan, sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, wala may sulat sa basahon sa kinabuhi, nga iya sa gipatay nga karnero. So nakabalo na ang Diyos daan kung unsay imong kaugmaon. Pero ikaw ang nagpili, ikaw naghimo sa imong kagalingon nga kaugmaon. Bisag unsaon og sulti sa usa ka tawo nga kining akong pagdumala sa Pilipinas tuwid nga daan kung ang imong practices corrupt na daan, di gina siya tuwid nga daan. Pero binunsaon sa usa ka tawo nga kanang gobyerno di gina sa tuwid, pero makita ang mga ebidensya nga nagprogress ang ngaong nga nasod,
makita na nimo diha. So imong makita nga nahibalo ang Dios nga ang tao mahulog sa sala, pero ang Dios naghimo og solusyon sa sala. Iyag yung mismo nga anak, iyang gipadala aron sa pagpakamatay, aron hulip sa atong sala. Diha nimo makita nga dili unfair ang Ginoo. Fair ang Ginoo nga nahibalo siya ang tao mahulog sa sala, apan ang Dios nakigkumbuya. Ang Dios ming sapid simpatiya kanato nga si usab nagpakatao nibatig kalisod sa kapobrehon, nibati og mga gitawag nato og kasakitan hangtod na langsang sa cross. So fair ang Ginoo. Okay? Daghang salamat Igsoon sa imong pagpangutana. Okay, salamat. Salamat usab. Okay? Niya dinhi si gitawag natong Shadilin Arellano Kaduyak, mayong hapon pastor. Okay, Art James Orayon, mayong hapon diha pastor. Happy listening here in Ajman, United Arab Emirates. Niya sa dinhi si Rutsin Dasera, mayong hapon watching from Caloocan City. Yanex Kiampo, good evening, Pastor. Watching from Japan. Sige, jud ko tanaw sa imong programa. Pangutana, Pastor. Renz Rocky is watching. Okay. May hapon diha kanimo igsuon. Ako igsuon din sa Europe, mga kahigalaan. Kini akong igsuon si Renz Rocky. Usa kini siya ka aktibo usab. Ilabi na when it comes og kaning pagdaog sa hamiling kalag. Usa kini kakahibulungan og milagro. Dili tao ang nagtawag niya. Dios mismo gyud ang nagtawag kaniya. Sama kang Apostol Pablo, wa ka kakita dis Biblia nga si Apostol Pablo gi-Bible studyhan. Dios mismo ang nagtawag kang Apostol Pablo. Mao kini ang akong igsuon nga si Renz Roque. Dudong Tilde, maayong hapon Pastor. I watching from Kurais, Saudi Arabia. God bless. Okay, happy listening to all. Maayong hapon, Pastor Chris. More wisdom to you, Renz Rocky. Bisan busy, thanks God, kay nakapaminaw gihapon ko. Mo ni ako nga gikalipay sa atong mga igsoon. Ilabi na din sa Ireland, sa Brother Renz Rocky. Naay panahon nga bisag katrabaho ni siya igsoon, nagagunit sa iyang monitor, sa iyang nga cellphone. Daghan mga kaigsuonag kay gilaan nga naa karon sa mga OFW nga sa panahon sa ilang trabaho nagagunit sila og mga monitor. Anyway, ang ilang trabaho usab dili magyud kayo usa ka sensitibo. Okay, bueno, atong dawaton ay ikaduha nato nga caller. Hello? Go ahead, Igsoon. Hello? Go. Alam ko'y pangutana, Pastor. Padayon. Palihog. Kaning sa Hebreo chapter 7 o chapter 8, Pastor ba? Yeah. Amang ko'y nag-ingon na kani ko na mokro ni ang napulo kasubog, nagiwala na sa Ginoo. Kanang gitawag diha dato nga tugon? O, tugon. Nakaw na gan. Nag-refer ka sa versikulo 12, Igsoon? Kay kun aduna may pag-ilis sa pagkasirdote, kinahanglan usab nga adunay pag-ilis sa kasuguan. Unya nag-refer usab kay Igsoon dinhi sa kay Hebroanon City og kapitulo 8 sa imong giignon, nag-refer basag ka dinhi sa bersikulo 8:6. Apan ingon nga karon si Kristo nahisulod sa usa ka pagpang-alagad nga labaw pa kamaayo kaysa daan. Okay, bersikulo 7. Kung kadtong unang pakigsaad wala pay kulang, wala untay kay goyonan sa ikaduha. Kay usually maura mo gud ni ang kapitulo 7, kapitulo 8 na diha usa sa gitawag nato igsuon mga difficult text alang nila. Unya kung magisgot og adlaw yung pagpaulay, budagan sa sila sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 8. Unya dinhi sa Hebreanon kapitulo 7 kapitulo 8 kini nga kapitulo wala kayo masabtan sa daghang mga Protestant. Actually daghang anggulo diri. Daghang anggulo, daghang approach ni ini nga chapter 7 o chapter 8. Busa mangutana ko sa imo asa nga anggulo ang imo nga gusto nga akon tubagon nini nga area. Kala sa 8:3, Pastor. 8:13. Kini nga unsa may mamong gigamit nila? Ha? Mamong gigamit nila? Okay, asam unsa may imong punto niini? Ang gitawag natong 8:13 basahon ako sa iyang paghisgot og bag-ong pakigsaad. Giisip niya ang nahunang pakigsaad ingon nga kinaraan na. Og bisan unsay kinaraan na og tigulang na kana hapit na mahanaw. Unsa may ilang punto ani Igsoon og unsa imong gusto nga akong ipapasabot sa imo ani? Mao ko
walay nakurang pulo ka sugo na mo nang karong puno wala na ra sila. Okay. Ako ipasabot sa imo ha. Number 1, wala ni magisgot og napulo ka sugo. Number 2, chapter 7 o chapter 8 sa Hebrehanon, walay gisgutan nga napulo ka sugo diri. When in fact, ang chapter 7 o chapter 8, naghisgot ni sa pagpang-alagad dito sa sanctuaryo nga mga gitawag na tog mga paghalad-halad. Pero kining chapter 8 verse 7 ngadto na sa verse 13 kay taas man ni siya. Kining word dinhi nga naunang pakigsaad wala kini maghisgot og napulo ka sugo. Nganong wala maghisgot og napulo ka sugo? Tungod kay kining napulo ka sugo igsuon kung imong tanaw ng Salmo 19 versikulo 7, ang kasuguan ni Jehova hingpit nga nakapabag-o sa kalag. Ang napulo ka sugo igsuon gisulat pinaagi sa tudlo ni Ginoong Hesus. Kamo nalay basa Exodus kapitulo 31 bersikulo 18, naasad sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 13 o 14. Gisulat sa tudlo sa Dios. Kung imong tan-awon ang salmo sa gisgutan ni David, ang buhat sa iyang mga kamot, dili kana siya mapakyas. Pero kining kasuguan hunang pakigsaad, napakyas man. Ang pangutana, ang gibuhat sa Dios mapakyason, di na perfect ang Ginoo. Busa atong diskubrihon. Kay nagingon maguning 13 dinhi bag-o kaysa di iyang paghisgot og bag-ong pakigsaad, giisip niya ang nahunang pakigsaad ingon nga kinaraan na. Ug unsay kinaraan na tigulang na. Okay? Now, kung atong ibutang napulo ka sugo ni, unsay buot pasabot? Ang napulo ka sugo ninyo di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak, dili ka maibog sa balay sa imong silingan, dili ka magsimba og Dios-Dios. Unsay buot pasabot? Kanang mga sugoak kinaraan na. Pabungkag ang atong theology nini. Hangyo ta sa mga atong higala nga mga Protestant, mismo mo pas atong mga Roman Catholic nga nagdala-dala nini nga bersikulo ha. Unsay buot pasabot? Kay ang unang pakigsaad man ka maunang napulo ka sugo. O nga napulo ka sugo na yung di ka magpatay, dili ka mangawat, unsay buot pasabot, kanang sugoa, kinaraan na. Unsa may buot pasabot, mapatay na ta? Mangawat na ta? Magsaksi na tagbakak? Magsimba na tag Diyos-Diyos? Basi unyag, it's time na tingali nga atong reviewon ng atong theology. Kay kining unang pakigsaad nga gisgutan, mao kini ang dili hingpit. Dili ang napulo ka sugo, kay ang napulo ka sugo gibuhat sa perfecto hingpit nga kamot. Tanaw na to ha, 8:7, basahon ta. Kay kung kadtong unang pakigsaad wala pay kulang, wala untay kahigayunan alang sa ikaduha. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kakulang. Oh, bantay ha, na ay kulang sa pakigsaad. Now, ingani, mataas-taas niya akong explanation, Igsoon, ha? Okay ra sa imo, mataas ko gamay? Okay lang po. Okay, niya. First of all, atong kwaon ang definition sa word nga pakigsaad. Sa English, gitawag og covenant. Okay? Sa Griego, gitawag og diatheke. Sa Hebrew, gitawag og bereth. Nakaroon, adto kuno mo sa Strong Exhaustive Concordance o asa nga mga dictionary sa Greek o Hebrew. Dili ka kabasa nga ang kahulugan sa word nga diatheke or gitawag nato og bereth. Kung naman kay mabasa, it is a bias. Dili definition sa word bereth o diatheke, 10 commandments. Bisag sa atong in English, bisag sa atong Cebuan, kuha ang kahulugan sa word nga pakigsaad. Adto kuno sa dictionary ni Kabunsi. Sa pari gay na si Kabunsi kanang baga kayo nga Cebuan ni English. Tanawa dito ang word pakigsaad. Kung ang definition niya 10 commandments ba? Ang word nga pakigsaad gi-translate sa English igsoon og covenant. Unya kanang word covenant igsoon kung imong tan-aw sa mga bisag asa nga dictionary nga definition niya na it is an agreement between two or more persons. Ha? Two or more. Dili ka makahimog agreement nga ikausa. Lugar mingon ka, maghimog kong agreement. Ako ug ako. Dili ka kaana. Pero mingon ka, maghimog tag agreement. So meaning to say, two or more persons. Mo na'y word nga covenant, mo na'y word nga pakigsaad, mo na'y word
nga gitawag na tugtugon. Now, pakigsaan man ni, tugon man di ay ni, covenant man di ay ni, agreement man di ay ni, na ay kulang sa unang agreement. Mo na gitawag sakto. Adunay kakulangon sa unang pakigsaad, meaning unang agreement. Atong tan-awon sa Biblia, kay kining Hebrehanong Kapitulo 8, ningkutlo dito sa Old Testament, asa ang agreement sa Ginoo ngadto sa tao. Naa ba tay babasa? Agreement sa Ginoo sa tao. Naa. Exodus Kapitulo 19, versikulo 5 ngadto sa city. Okay? Atong tanawon ha. At least madunggan sa atong mga higala nga mga lain-laing tunuan nga mao kini ang sakto nga pagpamatuod biblical. Okay? 19 verse 5 to 7. Akong basahon. Okay, nagyong dire. Busa karon kung kamo magapatalingo gayud sa akong tingog ug magamantay kamo sa akong tugon. Take note. Magamantay kamo sa akong tugon or pakigsaad. Magabantay kamo sa akong pakigsaad. So meaning to say, na ay covenant. Okay? O say covenant, it is an agreement between two or more persons. Okay? Busa karon kung kamo magapataling gayud sa akong tingog ug magabantay kamo sa akong tugon. Nan kamo mamahimo akong kagalingon nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang katawhan. Okay? So, ang Ginoo nakighimo ng covenant. Remember, Exodus 19 ni. Pag-aabot sa Exodus 20, ay ang napulo kasugo. Kay ang napulo kasugo, mao kana ang basihanan sa ilang agreement. Apan ang napulo kasugo, dili mao ang agreement. For example, maghimo ko agreement karon. Akong iprinda sa imo ang yuta, lukaton nako karon December. Ang agreement mao ni lukaton sa December. Ang basihanan sa agreement mo ang yuta. Pag di ko katuman sa akong agreement, maimbargo ang yuta. Okay? Nakaroon. Unsay tubag sa mga Hudiyo. Ingon day mga Hudiyo nga bersikulo 7 og milungsong si Moises o gitawag niya ang mga ansyano sa katawhan o gipahayag niya sa tubangan nila kining tanan nga mga pulong gisugo kaniya kang Jehova og ang tanan nga katawhan na nagdungan sa pagtubag og miingon ang tanan giingon ni Jehova among pagabuhaton. Okay, bantayan na? So ang tanan gisulti ni Jehova among pagabuhaton na tao na ang agreement. Pero kay nakabsan man ta sa atong panahon sa first portion, ayaw mo gawa, mo balik kita karon tudtod, sumpayan kani sa pagtubag. Some loves come and go, but this one is for real. I am loved. I am broken. I need help. I need a Savior. Jesus, give me the power to change. No more excuses, Lord. I confess I have sinned. Jesus, I am yours. Jesus, I accept your offer of salvation. Thank you. Jesus, I love you and I want to obey you. I can't believe it. I'm growing in Jesus. Jesus, I will be your hand and I will be at your service. Thank you for the love letters. 24/7, 365. I'm connected with Jesus. For my doubts, I have an anchor in Christ. There is joy in this journey. This is the happiest I have been in my life. Discover, renew, and grow together as we explore Steps to Christ. Read Steps to Christ again for the first time. Bueno, may balik kita no. Sa atong pagbalik, niya din si Van Pasagi na nalitgo da. Maayong hapon, Pastor. God bless you and Hope Channel. Shibari Ricanya, maayong hapon, Pastor Chris. God bless us all. Dengan salamat siya sa imong pag-share ha. Lia Makabuhay Abali, maayong hapon, Pastor. Pastor Chris, na-adjud ko sa
Malaysia. Nalipay jud ko akong mga amiga nga nakabalik diri kay dugay na jud wala ko nakapaminaw. God bless. Pel Ryan Abarintos, mayong hapon Pastor. God bless you. RM, SPM, RM, good morning Pastor. Seriani, watching from Bahamas. Suki ko sa inyong programa permi diri sa FB. Og please pray for me and my family there in Cebu City. To Patente family, God bless. Okay, kumusta ka dyan sa Bahamas, no? Niya din si Milena Clerego Sarigumba, niya din si Lisondra Paul is watching, Kerema Kiriako, Milena Clerego Sarigumba, kay Ellen Rodriguez, Danit Pablo Royal, mayong hapon Pastor, watching from Kuwait. Natnat Sino, namatay mo diri, namatay mo, di po siya nagpakamatay. Okay. Joey De La Piña Lakay, Sherdan, watching from Riyadh. Salamat, Joy. Natnat si kay Loloy Libarnes, good evening, Pastor, watching here from Surigao City. Michael Laureano, good afternoon, Pastor, and to all viewers watching here in Media Ministry, Communication Department, North Central Mindanao Conference. Niya sa dinis Raul Alvarez, watching here from Jeddah. Salamat, maayong pagtulunan. God bless. Okay? So, balik ta atong nangutana ganina, no? So ato na pasabot nga kini siya nga agreement it is an agreement between God and the Israelites. Pero ang problema igsuon kay nahimo nilang basihanan ang pulo ka sugo. Ang mga Israelites igsuon adunay pirmi gid makasupak labi na sa mga pagsimba og Dios. Unya simpre gi-violate nila ang ilang kasabutan. Bantay gi-violate nila ang kasabutan. Now, tungod kay ilang gi-violate ang kasabutan, before nga wala pa na ma-violate igsoon, mitubag ang mga Israelahanon sa dihan naghimo og pakigsaad ang Dios. Sumala sa atong gibasa sa Exodus 19. Aton naon sa bersikulo 8, ming agree ang mga Hudiyo nga nakighimo sila og agreement sa Dios. Atong basahon na. Og ang tanang nga katawhan na nagdungan sa pagtubag og bingon ang tanang giingon ni Yoba among pagabuhaton og si Moses nagsugyalon sa pulong sa katawhan ngadto kang Yoba. When in fact gibalig-on nila ni nga agreement. Mabasa nato sa Exodus kapitulo 24, di na lang nako basahon. Nakaron, human nga naligon ang agreement gisupak gyapon sa mga Hudiyo. Muna nga ang Dios na ay tagna diri sa Jeremias 31 ngadto sa 33 nga maunay katumanan sa Hebrewanon kapitulo 8. Aton tanaw na Hebrewanon kapitulo 31 ngadto sa 33 nga diin ang katumanan niya na didto sa Jeremias kapitulo 31 ngadto sa 33. Hebrewanon kapitulo 8. Basahon nako. Jeremias 31 sugot tas 31. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel uban sa balay ni Juda. Take note. Ang daan tugon Hudiyo ang gitagaan. Ang bag-ong tugon Hudiyo gyapon ang gitagaan. Kung ikaw mo apil, mo dawat kang Kristo, apil na ka nga espirituhanon nga Hudiyo, spiritual Israelites ka na. Wala gibutang dinhi nga ang bagong tugon gihatagan hintel. Wa kay mabasa diha. Remember Hudiyo gyapon gitagaan. 31 aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel o uban sa balay ni Jehova. Dili sama sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga amahan sa adlaw nga giagak ko sila sa kamot sa paggula kanila gikan sa yuta sa Egypto. So ning claim na ang Ginoo sa ilang gibuhat nga tugon tong nabasa sa Exodus 19 sa panahon sa paggawas nila sa Egypto. Okay? Ingon din nga ang maong tugon ilang gilapas bisan ako ang ilang bana nagaingon si Jehova. Apan kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban sa balay sa Israel. Sa tapos niadtong mga adlaw nagaingon si Jehova, ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga bahin. Take note. Sa bag-ong tugon, ingon ang Dios, ibutang ko ang kasuguan sa ilang kasing-kasing kaysa daang tugon ang kasuguan gibutang sa bato. Apan sa bag-ong tugon ibutang sa kasing-kasing. Take note, wala mag-ingon ang Biblia, ibutang ko ang akong bag-ong kasuguan. Wa siya mag-ingon bag-o. Maura gihapon nga kasuguan. Katunggikan sa bato, gibalhin lang sa kasing-kasing. Ibutang ko ang akong kasing-kasing diha sa sulod nila. Sa ilang bahin, sa ilang kasing-kasing. Wa siyang maingog bag-ong kasuguan. Kay dinhi ni Sipiat, ang daghang mga theologian,
na ilang dungagan o bag-ong kasuguan. Why bag-ong kasuguan dire? Mao ra gyapon. Balik ta Hebrehanon kapitulo 8 nga atong gibasa. Okay? Hebrehanon 8 bersikulo dinita sa bersikulo 8. Apan kay iya man sila nakaplagan nga may kakulang. Kinsay nakaplagan nga kulang? Sila. Usbong ko sa pagbasa. Kay ipahid mo na pulo kasugo. Apan kay iya man silang nakaplagan. Ang word nga silang nag-refer sa mga tao, wa mag-refer sa bato nga diin to ang napulo kasugo. Kay kung nag-refer sa bato nga tuas sa napulo kasugo, dili sila ang term ni ana. Ang term ni ana bato. Ang term niya na kasuguan. Pero miyo nagag silang refer na sa mga tao. Usmong ko sa magbasa. Apan kay iya man silang nakaplagan nga may kakulang. Siya magaingon. Unsay kulang? Ang tao. Dili ang napulo kasugo. Unsa may kulang pa yung dili ka magpatay. Unsa may kulang ana? Diyos nagsulti, Diyos mo nagbuhat. Pero dili ka mangawat. Unsa may kulang ana? Diyos nagsulti, Diyos nagsubuhat. Miyon ka nga walay gugma. Nagtulog ka nga gugma sa New Testament itungha. Daan na sa Old Testament, wa pa malibuhat ang kalibutan, Diyos na ang gugma. 1 John 4:8, God is love. Dinita sugod. Kay kung ingon siya nini, nga may kakulang sila, siya nag-ingon, moabutra ang mga adlaw, nagaingon ang Ginoo nga pagahimuon ko ang bag-ong pakigsad uban sa kaliwatan sa Israel. Gikutlo ni Pablo ang Jeremias 31 ngadto 33. Imong nakaplagan unsay word ini nga kasabutan. Ang kasabutan nag-refer sa covenant, agreement, wala mag-refer na pulo kasugo. Kay ang term gigamit ni silang. Tunay ko ninyo pagbalik ako mga higala o pinangga nga mga Protestants o Catholic. Ganing word nga gitawag nato og pakigsad, wa mag-refer og napulo ka sugo. Mo violate ka sa gitawag natong definition. Bitaw uban mingon nga ang Old Testament Henesis ngadto sa Malakay gitawag og daang kasabutan. Unya ang New Testament gikan sa Mateo ngadto sa Revelation gitawag og bag-ong kasabutan. Kung ang imong pagsabot sa kasabutan mao ang kasuguan, gikan sa Henesis ngadto sa Malakay kasuguan? Gikan sa Mateo ngadto sa Revelation kasuguan? Basay pa nga itong theology. I-consider ko rin yung mga pinangga nga Protestant. Daghang salamat, Igsoon, sa imo nga pangutana. At least kung napakadiha po, hindi ka mo follow up or tawag babalik. So, abri tingali ang ato nga mga linya, panawag mo din palihog para masabtan ninyo kung sa'y pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist wala magbutbuot sa theology. Ang tanan nga theology sa Seventh-day Adventist makaplagan sa Biblia. Wanguban giakusar ang Seventh-day Adventist nga ang pagtulunan kuno sa Seventh-day Adventist iya ni Ellen White. Kung wala kuno si Ellen White, wala pagtulunan ng Seventh-day Adventist. So ginlan ko kamo Igsoon, bisag wala si Ellen White, naa ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Kay ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist dili gikan kang Ellen White, gikan sa Biblia. Bisag wala si Ellen White, ang tanan nga kabubuton makaplagan dinhi lamang sa Biblia. Kining Biblia kompleto na ni. Dili but sabton kay kung wala si Ellen White dili ni makompleto. Uy, kompleto na kini ang Biblia. Bisag wala pa si Ellen White, kompleto na ning Biblia. Busa ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist kaplagon dinhi sa balaan nga kasulatan. Okay, niya dinhi sab si Michael, niya dinhi si Lorna Maglangit. Okay, maayong hapon Pastor, watching in United Arab Emirates. God bless. Alden Flordeles Almunia, good evening Pastor, watching from Kuwait City. Okay, daghano gapang sulod dinhi sa ato nga mga kuan gani din nato ni mahurot og basa Igsoon, pero kamo nahibalo nga kami dinhi sa Hope Channel nagpangga kaninyo. O padayon na mo sa inyong small group Igsoong Ranch, padayon mo sa inyong small group o gagaton sab nako ang mga OFW nga paggrupo mo, pag-organize mo og grupo. Unya bisag 8 ngadto 12. Unya ang purpose ana nga grupo, small group Igsoon para dasigon ang uban nato mga Igsoon dito nga simpre naluya tungod sa layo sila sa ilang pamilya. Kamuray magdinasigay diha while nga layo kamo sa inyong pamilya. Pag-organize mo kung wala may simbahan diha sa Middle East Igsoon, pag-organize mo pwede mo mag home church. Sa Biblia na ay home church dinis Biblia Igsoon. Nga diin kung walay simbahan nga ato madangpan,
pag home church ka mo, pag usa ka mo o para usab magbadesigon ang atong pag-alagan nga na sa Ginoo. Bueno natay caller, atong dawaton natong caller. Go ahead caller. Ay, mayong hapon, Pastor. Okay, mayong hapon usab Bigson. Ang akong pangutana, Pastor, mahitungod sa Isaiah 65, versikulo 20. Okay, go. Mahitungod din sa pagpanganak? O mahitungod sa pagpanganak, Pastor ba? Okay. Napaday bata dito sa Bagong Langit o Bagong Yuta, maunay mo't pasabot? Oo, maunay, Pastor. Ang gawas na, Pastor, kining nagingon diri ba? Wala na unyay bata Kamatayon. na sa pila na lang kaadlaw ni sa usa ka taong tigulang nga dili matugog sa iyang mga adlaw. Ay ang mga bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig ug ang makasala sanglit adunay usa ka gatos ka tuig ang kagulangon pagtungluhon. So mao ni akong pangutana, Pastor. Okay, so, napabay kamatayon dito. okay. Daghang salamat. Atong tubagon na niya. So, kaning Isaiah 65 duha ang igo ani. Meaning to say, adunay primary interpretation, adunay secondary interpretation. Ang primary interpretation igsoon, kini nga pagasulti igsoon, address ngadto sa literal nga mga Hudiyo during sa panahon ni Isaias. Okay? Ang gitawag nato og parallel nga mahapak nato sa interpretation igsoon sa umaabot nga pagbalik sa gitawag nato og New Jerusalem. Now, kining Isaiah 65 igsoon, sa dihang gisulti kini, wala pa gisalikway sa Ginoo ang Israelites as a nation. Wala gisalikway as an individual ha. Gisalikway as a nation. Kanang giingon sa Buhat Kapitulo 13:46 nga kami nangadtos mga hintil. Okay? So gisalikway ang mao nga Israelites as a nation, as a chosen people. Mao nay atos ang mabasa sa Daniel Kapitulo 8 o Kapitulo 9. Gitagaan sila og 70 weeks, no? Nga diin mahimo nga katawhan sa Ginoo. Now, kini siya nga pagasulti gi-refer sa mga literal nga mga Hudiyo. Unya pwede sad kuan og kaparalel sa umaabot nga New Jerusalem. Now, kini siya igsuon gi-address una didto sa mga literal nga mga Hudiyo. Atong basahon. Wala na unyay bata nga sa pila lamang kaadlaw ni usa ka taong tigulang nga dili matugub sa iyang mga adlaw kay ang bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig. Unsay but pasabot nga ang bata mamatay usa ka gatos ka tuig. Kanang word nga usa ka gatos ka tuig, bata ba na siya? Dili siya bata ang usa ka gatos ka tuig. So adunay gitawag nato og hulad pamulong or gitawag og figure of speech. Kay kung sa Biblia igsoon, ang life expectancy sa tao 70 years. Atong basahon na, unya atong itandi din si Isaiah 66. Salmo, okay, tanaw na to ang gitawag na to og Salmo, okay? Nga gitawag na to og nagisgot siya og life expectancy mao ang gitawag na to og 70 years. Okay, hapit ko nalimot sa mga bersikulo. 20 bersikulo 10. Ang mga adlaw sa among panuigon may kapituan ka tuig. Kung bisan tuod sa kabaskog may kawaluan ka tuig. So ang life expectancy 70 years. Kung maayo ang imong pagdala sa lawas, moabot siya og 80 years. Pero dinhi sa Isaiah 65:20, gitawag ang bata og 100 years old yapon ahiya siya mamatay. So dili nato ni siya illiteral one-on-one nga translation. Ang ato lang kwaon igsuon ang mensahe diri nga meaning to say ang usa ka gatos bata pagyapon ang atong paglantaw niya na. Pero dili buot sabton igsuon nga dinhi sa bag-ong langit o bag-ong yuta may kamatayon kay kini na address usab sa mga Hudiyo sa iyang kapanahonan. Aduna lay parallel nga mahitabo sa New Jerusalem nga diin wala nay kamatayon didto igsuon. So mao lang akong ikatubag niini igsuon. Daghang salamat sa imong pangutana kung napa kay follow up. Pastor. Go. May nga po, Pastor. Ang ako lang nakuan ba,
kay gikan god basahon nimo gikan sa 16 padung 23 mura man god o kuan ra siya kanang murag sumpay ra gyud siya ba isgot o bagong langit bagong yuta unya mao bitaw nga medyo nalibog ko gamay unya naasay mga kaigsuonan nga mangutana nako medyo dili po ko kahatag og insakto nga tubag ngadto kanila. Okay. So ingani Igsoon, kung imo siyang basahon tanan mo nang naglibog ka Igsoon, kay duha mo guni ka application. Pareha ni sa Ezekiel 28 Igsoon. Kung imo basahon ang tibuok nga 25 28 Igsoon, nag-refer sa yawa nga diin na tanan nga katahom, unya tungod siyang katahom, gidaot niya ang kagalingon. Unya kung imo basahon sa bersikulo 2, gi-refer usab sa hari sa Tiro. So duha ang igo ana Igsoon. Pwede gi-refer sa hari sa Tiro, pwede ma-refer usab sa yawa. Ingana ang Biblia kung magtuon kay Igsoon. Kung dili nimo maswito ang kinatibuk-an nga kapitulo mo na nagkinahanglan ta og aid. Basa sa mga Bible commentary aron usab matabangan ta. Kay adunay mga usa ka event Igsoon nga duha ka mga application. For example, Zechariah kapitulo 14 refer usab dito sa iyang kapanahunan, refer sad sa umaabot. Jeremias kapitulo 4, versikulo 23 ngadto 25, pwede usab ma-refer sa ilang kapanahunan, pwede usab ma-refer sa umaabot. For example, ang word nga Zion, refer sa literal nga Israel, pwede sad ma-refer sa langit nun nga Israel. Okay? For example, word nga Babylonia, pwede usab ma-refer sa literal nga Babylonia, pwede usab ma-refer sa spiritual nga Babylonia dinhi sa Revelation chapter 17 ug chapter 18. So mao kini ang pagtuon sa balaan nga kasulatan. Mo na tingala ka nalibog ka kay nganuman bersikulo nano atos bersikulo 17 makaingon ka nga dito sa bagong langit o bagong yuta. Unya pag-abot na sad mi-refer na sab dinhi sa gitawag nato og nasod sa Israel. So, tabang ka sa gitawag nato og Bible commentary Igsoon kung magtuon ta sa walaan nga kasulatan. Daghang salamat Igsoon sa imong pagpanawag. Okay, daghang salamat. Diha sab dinhi si gitawag nato Igsoon si Salazar Fernan, maayong hapon diha Brother Salazar. Si Prince Yajero for Sojema watching from Japan, Pastor Gikogawa. Filipino SDA Church, Kikugawa Filipino SDA Church, no? Niya sa dinhi si Raul Alvarez watching here from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat sa maayo nga pagtulunan. God bless. Okay? Uban usab dinhi si Lorna Maglangit, no? Maayong hapon Pastor watching gikan sa usab sa United Arab Emirates. Nasa si Mitchell Sanchez Almudal watching here in Hong Kong, Pastor. Miss you all. Actually, napagdaghan diri Igsoon, dili mo gawas din sa ako nga cellphone, pero kung tanaw ninyo ni sa gitawag na to og dako nga screen, tuad dito tagsa-tagsa kay kabalo biya ka dinhi sa cellphone pila ray ma-accommodate dinhi sa gitawag nato og sulod nini. Bueno, abri pagyapon ang atong mga linya, tawag mo kung namoy mga pangutana. Dinhi usab sa 0909-223-1103. Maayong hapon, Pastor. Si Kayuna Labuyo, Tangub City. Mangutana lang ko, mahatungod pagka-Queen of Heaven ni Virgin Mary ug Mother of God unsa man stanza is the A. Pero sa di pa nato tubagon, atong dawaton na sab ang caller. Okay, go ahead, Igsoon, sa imong pangutana. Ay, maayong hapon mo diha, Brad. Maayong hapon usab diha, Brad. Kini mangutana ko bayan sa napulo ka sugo. Okay, go. Kanang unang sugo ba? Ipalihog daw kong sugo. Ipalihog kong basa daw. Okay, Exodus Kapitulo 20, versikulo 3. Atong basahon. Ang unang sugo dire nga imong ipabasa sa ato kay moni ang imong sukdanan sa gitawag og pangutana. Moabot dayon ta sa gitawag nimo og kirubin diya sa sanctuaryo ngano naghimo og larawan. Okay, versikulo 3, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok
bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tua sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kung saan naa sa tubig o sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon. Kanila, ni mag-alagad kanila kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abubhuan nga nagaduaw sa pagkadautan. Samahan, ibabaw sa mga anak, ibabaw sa ikatulo, o ibabaw sa ikapat nga kaliwatan. Unsa may mo pangutana din nalibog ka sa kirubin sa sanctuaryo? Ana siya, Pastor, no? Ang akong pangutana nimo, unang sugo, ra, ikaduhang sugo naman na. Ha? Actually, giusan ako og pagbasa ang unang sugo og ang ikaduhang sugo. Ang bersikulo 3 ug 4 mao ni ang unang sugo. Ang bersikulo 5 mao ni ikaduhang sugo. Ako siyang gisumpay. Kay sumpay magyud ni sa original, wa may bersikulo kapitulo sa original. Kay kini siya nga sumpay, sa dili ka magbaton og lain nga Dios sa Dios atubangan ko. Unya, nagyon, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga nililok. Pagka 5, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon nga na kanila. Sumpay ni siya. Kay lisod man kay mingon lang dili magbuhat. Di walay sala kay nganuman, wa man dinhi ang word nga pagyukbo. Busa ako na lang gisumpay daan. Go ahead, Exon. Ako pangutana mo ni, no? Go. Kay ang unang sugo na gingon man nga ako mao si Jehova nga nagkuha kanimo gikan sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon, dili ka magbatol, dili ka magsimba og lain nga Dios. Ako lay simbaha mo na sa buto ng sugo. Okay. Ang ako pangutana mo ni, ang mga Adventista o sa dumog na nagsimba og kang Jehova. Okay. Wala ba lagi sila mo simbahan na kay unang sugo ra ba na siya? Unsay connect Exon? Wala mo simba ni Jehova. Unsay buot pasabot nimo wala mo simba ni Jehova? Magsimbaho ni mo si Jehova wala eh. No, unsa may problema? Ang problema kay wa man ko kadungog ninyo nga nagsimba mo kang Jehova. Wala ba mo manimba kang Jehova mo kampo? Giyon sa nimo pagkabalo nga wala mi misimba sa Dios. Wala, dili. Jehova ba? Kanang ngalan ni Jehova. Ay, unsaon na mo pagsimbaan ang word nga Jehova nga among gisimba ang tag-iya man sa ngalan, dili man ang ngalan? Ang importante, Exon mo ni, ang tag-iya sa ngalan. Mao man ay problema sa uban, kay ngano man ang ilang gisimba ang ngalan, dili ang tag-iya sa ngalan. Pag abot nito, mudagan dayon nga, unsa may Hebrew nga pinulungan na ng Jehova. So magyawi na dayon ta. Ang imong isumba si Jehova, dili ang Yahweh. Nga na maguna usay nga logic, Igsoon, dili na siya pwede nga makuha na to. Kaya ang pagsimba, Igsoon, ang tag-iya sa ngalan, dili ang ngalan mo simbahon. Daghan kay mga tao karon nagsimba o ngalan, wa magsimba sa tag-iya sa ngalan. Duhay, Igsoon, padayon. Muraog na putol-putol na yung signal, di na maklaro. Hinahinaya, Exon, aron maklaro, Exon. Pada yun? Gining niya. Yan ko siya nga ako o si Jehova. Diyos. Kaya ba ang Diyos nga sidagon o si Mulok, kaya ka magklase ng Diyos na, muna may mo siya nga, ay mo pagsimbagain ng Diyos. Ako lang si Jehova. Problema, wala mo musimbang ng Jehova. That's according to you. So, malani mo. So, wala na kailangang pangutan na Exon nga objective. Kay ang imo is nagakusar na maguga sa Adventista nga wala magsimba ni Jehova. Yun sa nimo pagabalo, amin nagsimba ni Jehova. Di, nadunggan din ako. Di, ingani mangod nga punto, Exon, dili man ko pwede mo sakay anang gitawag og dalon ta sa usa ka pangatarungan nga dito simbahon ang ngalan. Mabitaw niyon ko nga ang simbahon ng tag-iya sa ngalan, dili gid ang ngalan mismo. Kay ang ngalan nga mismo, basig mudagan, kay nga naman, na may ang akong gibantayan, Exon, kay daghang magud mga pangutana nga, di ko kakuan sa imo, excuse me lang, basig sa uban. Ano bilang siniwitik dayon nga simba kag ngalan, iya pagahuman, nabay liturgy sa Hebrew, nga na magud ay nga style. So mo na miyon ko nga, ang among gisimba ang tag-iya gyud sa ngalan, dili anay gitawag ngalan kay nganaman pagabot sa Jehova mudagan na sad ang pangutana kang Yahweh, mudagan sa pangutana sa Yaba, mudagan na sa pangutana sa Yewa, unya asay tinuod nin tulo. So ang imong gisimba katon dili tinuod. Ingana na mo guna nga dagan sa pangutana ba? Busa atong hapinandaan.
Mo gani. Unsa may imong Klaro, gikuan Igsoon? pinato. Mangutan ko, excuse me. Unsa may imong gisimba siyo ba? Importante maging nagsuguro ba? Lagi ba? Kinsa day imong gisimba? Siyo ba day imong gisimba? Ang akong gisimbaw. Yawi, mo gani. Mao lagi ni Tanawa lagi. Gibasa na nato daan ang imong pangutana. Di ba gihapinan nako daan ang gisimba namo ang tag-iya sa ngalan. Kay basi unyag miingon ka nga siho ba dili man hiyo ba kay wala may J sa Hebro. Di tanawa sakto ko. Tama dili. Pamita akong gaigno din careful ko og tubag din igsuon kay dagang style ni mga laang-laang ba mga siniwitik nga mga ingana na tanawan ni gawas ang tinuod. Wa pa gani ka kapadayag sa imong gisulti ako nang hanigandaan. Di tanawa tama ko. Di ba ako ningon ko sa imo ningon ganina nga among gisimba ang tagias ngalan? Kay basi unya pag ingog Jehova namo, imo na ignon nga wa may liturgy sa Hebro. So igsoon kini nga programa igsoon alang sa mga sincero nga mga utana. Dili atong gitawag og mga pangutana nga dili maayo. Objective lang ta igsoon, no? Objective kay mismo ka nang imong yawi, di mo na ma-prove, di mo na mabasa sa original nga pinulungan. Okay? So, aduna na natin 3 minutos na nga nabilin sa ato nga kuan. Mama na nga mga pinangga nga mga naminaw. Kining Hope Channel, ga-careful ta. Kaning mga langlaang nga mga pangutana ba. Okay? Ay tanawa kung panalitan niyo kung nagsimba niyo ba. Uyag mo ingon dahil nga nabay liturgy sa Hebro. Kaya mudagan ni siya siyawi nga mismo ka na ang yawi, di man mabasa sa original. Mabitaw nga ga-careful ko diri. Ay lisod kayo ng mga gitawag nato og mga langlaang nga pangutana kanang mga siniwitik nga pangutana kanang gitawag og panguotana. Daghang mga klaseng pangutana na ay pungutana katong niagi nato nga episode. Suko lang kalit ng utana, sumoto gitawag og pungutana. Kini sa gitawag og panguotana pero suroy lang kayo kay nganuman di man ta pwede mo sakay ana. Okay? Og na sa gitawag natong pangutana. Sincero nga pangutana. So kato karon lamang gusto lang gyud mo score ba pero sorry kay igsuon kay nganuman gipangga mi sa Ginoo dinhi sa Hope Channel. Di gyud taon mi itugyan sa Ginoo sa kadautan. Dili gyud taon mi itugyan sa Ginoo sa kaulawan. Kay kining programa sa Hope Channel iyak kini sa Ginoo. Dios ang nagprotektar namo diri ba? Una nga confident ang Hope Channel nga dili mi itugyan sa Ginoo kay ang Dios gada nagaampo. Daghan dinhi sa Hope Channel mismo dinhi sa Facebook nagtabang og ampo alang kanamo kay kining programa ha dili kini kang Pastor Bacalaris. Iyak kini sa Dios. Bueno, 2 minutos na bilin. Niya dinhi si Junri Madredejo. Amen. God bless. Na dinhi si Reggie Gonzales. Mayong hapon, Pastor. Watching from Singapore. Niya si Lolo Yensi. Okay, nakabsa ni signal lagi itong kauban nini nga time na gyud. Bueno, dinhi lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City. Sa ngalan sa among station manager, si Jansar Calibud, ug usab sa among communication director, Pastor Hisbon Buscato, ug media ministry director nga nakabase sa division, Pastor Nelson Paulo. Kini lamang si Pastor Chris Bacalaris moingon, siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran, mauray angay mabuhi. Magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban. Daghang salamat sa imong gugma, daghang salamat sa imong panalangin. Lord, ako nagaampo, pinasahi sa among mga kaigsuonan dinhi sa Europe, pinasahi nga kaigsuonan usab dinhi sa Ireland, uban ni Renzo Roque. Tuguti nga ikaw magapanalangin kanamo ug magagamit kanamo sa nahabilin namo nga kinabuhi nga makaserbisyo kami sa uban. Ug ako nagaampo sa pinasahi, labi na sa among mga caller. Tagai sila og kabaskog sa ilang panglawas o Dios. Pasayloaw sab sila sa ilang gidahom-dahom mga hunahuna nga diin makahatag og offense sa mga katauhan. Lord, panalangin ni ang Hope Channel. Amo ni gipangayo uban sa pagpadala sa Balang Espiritu sa ngalan lamang ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.
If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.